sa pulong sa Ginoo. Nganong naay mga tawong magsigi og share sa pulong sa Ginoo. Ingon diri sa Ezekiel chapter 3 verse 18 to 21. Kun moingon gani ako sa tawong dautan, mamatay ka. Ug unya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi, aron maluwas siya, ang maong tawo mamatay gayud diha sa iyang pagkadautan. Apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. 19. Apan kung pasidan-an mo siya ug dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha sa iyang pagkadautan. Apan dili ko ikaw silutan. 20. Ug kung may tawong matarong nga mosimang ngadto sa pagkadautan, butangan ko siya makapandol kaniya ug mamatay gayud siya tungod sa iyang sala, kay wala mo man siya pasidan-i. Kalimtan ko ang maayo niyang binuhatan, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung pahimangnuan mo siya, aron dili siya magpakasala, ug sundon niya ang imong tambag, dili siya mamatay, ug dili kausab silutan. So kani nga verse nag-explain, nagpamatuod nganong kami magsangyaw yun sa pulong sa Ginoo. Because may dako nga warning si God sa mga nakabalo sa iyang pulong, kabalo sa Biblia, pero dili musulti sa mga tao, dili magpahimangno sa mga tao na kabalo sila nga anaa diha sa pagkadautan, muhatod nila sa kamatayon. That's why we preach the gospel. That's why we preach repentance. We preach na sala isala ug maghatod nimo kini diha sa kasukop sa Ginoo, diha sa judgment sa Ginoo. Because nag-warning si God nga adunay mahitabo sa mga tawo dili magpahimangno sa mga nagpadayon sa pagpakasala. The point is, ang gibuhat nato warning sa tanan, ilabi natong naa diha sa kasalanan. This is not to condemn anyone, but para ta ma-educate or ma-aware ta kung unsay kainan sa kinabuhi kung magpatuyang ta sa pagpakasala. And we all know that ang pagpatuyang sa pagpakasala is an act of rebellion towards God. Ang daghan karong Kristohanon, moa na sila Kristohanon sila, but is acting in rebellion towards God. So dili lang ni para sa mga unbelievers, but also sa mga Kristohanon na pinatong na sa laag. This is a warning to all of us, bisag nako, bisag sa ang pamilya, bisag sa mga amiga o mga pinagkasuod na kong higala. Warning ni ang word ni God. That's why kinahanglan siya i-preach. Dapat natong masabtan nga naa sa word ni God ang atong assurance, diha makaplagan ang tinuod nga kalinaw. Kitang tanan na adjutay mga kapakyasang nabuhat, mga sipyat patakay dili pata perfecto, pero dili pud na pasabot nga magpabilin na diha, kay ang Dios mahimuot sa mga taong maghinulso kaysa katong magpatuyang sa pagpakasala. At the end na ay may tabong judgment sa ato ang tagsa-tagsa kakinabuhi, mga tubang ta sa Ginoo, ug dili kanarang tawhanang dautan or kanarang tawhanang nasipyat i-judge niya, tagsa-tagsa natong hukman ta niya. So ang atong buhaton kung makadungog tag word ni God nga maiguk ta o masakitan ta, atong ablihan natong nahuna nganong nasakitan man ta ani, nganong nakadungog man ko ani, nganong naamay word ni God, may pulong sa Ginoo. Nauna that's God talking to us, nagi siyang pulong. Kay sumala ni nga verse kay nasa kuloyo sa Revelation 3:19, si Jesus nag-ingon, gibadlong ug gikastigo nako ang tanan nga akong ihigugma, busa pagmatinud-anon ug hinulsuli ang imong mga sala. So ang pagbadlong sa pulong sa Ginoo nga atong madunggan is sign nga gigugma ta sa atong magbubuhat, sa atong manluluwas. Di siya buot nga magpaingon ka sa impyerno, di-warningan ta niya. Hatag niya ang pulong, pinaagi sa iyong mga alagad, kay kung siyang muari, mapakita nimo, musulti nimo sa iyong pagkabalaan, masilaw ta, kay makasasala ta. That's why He used instruments sa iyong pulong. But kita mismo, we can read the Word of God. Even me, pag-read ko sa Word of God, so may purpose magsangyaw. That's the will of God. That is God's commandment. Matthew chapter 18. Anang tao pasangyawan. Matthew 24. Anang tao buot sa Dios nga makadungog sa good news of salvation. So dapat isangyaw iyang pulong. Ay mga nga dili maayo mo sangyaw. Kaya balo mo kinsa kapaluyuan na that's the devil. Kaya ang yawa di siya gusto na maluwas. Hinuso sa pagpakasala. The devil is against evangelism. That's why I urge you people who are watching, read the Word of God.
let us live according to what it says. Ang Word of God is a lamp unto our feet. Iya siya sa tunang. Let's open our hearts if we're really true Christians. Sa John chapter 8 verse 47, ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. So, kung mamati ka pulong sa Dios, that means iya ta sa Dios. So, ang atong buhaton, atong kalimutan ng Ginoo, dili ang atong kaugalingon or ang kalibutan. All the more, we should be pleasing to God. That's all. See you next time.